Blessed day, everyone. Kumusta mga igsoon? Another opportunity nga mamalandong na usab ta sa pulong sa Ginoo. Bago pa rin kung naabot igsoon, no? Na ako'y appointment. So, karon naabot ko sa balay. Maula yun no? Kamo din akong Ginoo na. I pray and I declare mga igsoon nga today is the day that full of blessing and favor from the Lord. Amen. Okay, mayong buntag tanan, mayong buntag Pastor from Tirapids, Gracia. Good morning Pastor James from Marisa Hadfield from USA. Sister USA, di ba? Sister Mary Joy from Israel. Okay. Ganina pa ko na mag-pray sa Israel, sister. Brad Aying Oronan. God, Brad, nakas akong pagampo. Salamat. Imong wife sad sige sa nag-follow nako. Sige tanaw. Pa-shout out Pastor kanunay di kong nagtanaw sa imong mga wali from Sister Joaquin Di Gracia Christi. Okay, thank you sister. God bless you more. Himaya sa Ginoo. Watching from Negros, Pedra, Ubahib. Okay, ako sang i-share mga igsoon ang live na ko sa kuang Facebook. So kamo sa da i-mention inyong friends and loved ones. Atong i-share mga igsoon, marites na to karong buntaga ang pulong sa Ginoo. Sister Rosilene Roquero Templado. Hi Pastor, tabangi ko pray for my husband. Nadili na siya magsige kasuko bahin sa bulhaton. Okay. Okay. Sure. Mao gina sister usahay atong bana may gamiton para bairon ta. So sa akong nabantayan usahay sad kay mauna siya mo test na to sister. Nay mga bulhaton sa Ginoo niya. Kana bitawang usahay lutuson ta sa tumbana pugnan ta. But the truth behind it is kana bitawang gitudluan sa ta sa Ginoo saon pagpailog, pagpaubos, ngana bitaw. Mas ma-build up pagin more atong character pinaagi ana no. Ang atuang partner sister atong bana, asawa or anak, mao na epektibo nga bairan gyud, mahait pagid na sa pagpangalagad sa Ginoo. Good morning Pastor, salamat sa tanang prayer. Okay. You're welcome always Sister Mary Joy. Thank you sad. Again, ako sa ning i-share mga igsoon kay nagpaabot sa niya ko ang mga higala dito. Okay. Shout out 30 plus viewers. Okay, thank you. Thank you kaayo mga igsoon. Anyway, shout out sa 30,000
followers sa tuwang page. Atuan ning tanan. Dili niya kuha sa mabungahong Kristohanon. Okay? Salamat kayo sa mga followers. Ug salamat sa mga igsoon sa inyong pag-invite, no? Sa inyong mga higala to follow our page. This is for the glory of God, no? Kabaw naman mo. Okay. So this time we have 46 viewers. Thank you kayo mga igsoon, thank you, no. Wait sa ako sa ning ipahiluna, ako ang gi-share. Sang tan-awon be. Okay. Let's go. Good morning, Brother Joseph Julweta from Jensen. Thank you, Brad, sa pagtanaw kanunay, no? Padayon ta. I love you, Kans Kangke. Mayong buntag. Oh, no. Morning, Pastor. Morning sa Digsoon. Rinanti Santiago, taga-asa daw ko. Taga-asa ka, Pastor. From Bohol ko, Igsoon. Clarin, Bohol. Taga-Budjol ko. So, nga ba, nagtuong at taga-Davao ko, taga-Bohol ko. Brother Jerry Pagar, good morning. Pastor James watching from Dasmariñas City, Cavite. Tingnan mo ba na niya? Grace Escobidal Dublado, mayong buntag Pastor James. Okay. Igsoon before ta mo padayon, magampo sa ta, okay? Atong i-welcome ang presensya sa Ginoo. Okay, yes. Kay bawo na ta mga igsoon nga kung wa siya wala tayo mahimo, wala dili na to matugkad ayang pulong, dili na to mapalawman og ayo ang mensahe sa Ginoo, no? So ikinahanglan na to karon ang kaalam gikan kaniya, ang lamdag sa Espiritu Santo. Amen. So let's pray. Let's welcome the presence of the Holy Spirit. Father in heaven, again we come before you this time, Lord God, with a humble heart, Lord God. Lord God, kami nagpaubos sa mong kagalingon diya sa mong tubangan tungod kay amo ikaw gitahod. Among giyukbuan, among girespetuhan ang imong pagkabalaan, Ginoo. Nasayod kami nga dili ka basta-basta nga Dios nga among gilagaran, Lord God. Labing balaan ka sa tanan, you're the King of Kings and Lord of Lords, the name above all names. So Lord God, before we proceed, Ginoo, sa mong pagabuhaton karon, Ginoo, andama among kasing-kasing, Ginoo. Tagai kami karon, Ginoo, og panudlanan nga takos ang ayan mo salud sa espirituhanong panalangin nga imong ibukbo kanamo, Ginoo. Tagai sad kami, Ginoo, og kaalam nga langitnon, kahibalo nga langitnon, pagpanabot nga langitnon. Kay nasayod kami nga dili na mo masabtan imong pulong gamit sa among kaalam nga tawhanon, kahibalo nga kalibutanon, Ginoo. So Lord God, among gipangayo imong kaalam, kahibalo, pagpanabot nga langitnon og ang lamdag sa Espiritu Santo, Lord God. Nining taknaa, Ginoo, among gi-welcome ang gahom sa imong Holy Spirit, Lord God. Ikaw ang mo pataliwala, Ginoo. Ikaw ang mo patunga sa amo ang pagbuhaton karon, Lord God. You alone will be glorified in this time, Lord God. You alone, Lord God, ang mapataas, Ginoo, pasidunggan, maisa, Ginoo. Walay relihiyon, walay tao, walay simbahan nga mapataas, Ginoo. Ikaw lamang, Ginoo. And Lord, I pray to all of the viewers right now around the world, in different countries, different places, Lord God, mamuhat kanila, Ginoo. Let the power of your Holy Spirit mulihok sa matag usa nga nagtan-aw karon, Ginoo. Kutob sa makadungog nini, kutob sa maabtan nini, Ginoo, nga mensahe, Ginoo. Tuguti imong gahom mo manifest kanila, Lord God, in Jesus name. And as we proceed, Lord God, I rebuke every spirit of destruction. Kung na may plano ang kaaway, si Satanas, Ginoo, nga gusto mo disturbo sa mong pagabuhaton karon, amo kining giguba, gihinginlan sa pangalan ni Jesus. Lord God, I pray peace of mind right now, Lord God. Ikaw lamang ang masentro o ma-focus, Ginoo, sa among pagabuhaton karon, Ginoo. Again, Lord God, ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Ikaw lamang among iisa ug mapataas, Ginoo. This is our prayer in Jesus' mighty name. Amen and amen. Okay, praise God. This time we have 57 viewers. Reson Ministry. Wow, thank you kayo igsoon. I don't know kung pastor baga or
igsuon lang nako sa pagtuo, pero salamat kayo. Toledo City, murag nag-message na ko gabi nga sa kuan siya sa Toledo City Jail. Kanunay daw siya nagtan-out. Shout out, igsoon, salamat kayo, no? Toledo City Jail, sakto ba ko? Okay. Female dorm, shout out. Okay. Shout out sa Cebu City Jail, Christian Fellowship. And of course, sa bahay ni Kuya, mga brad na ko diya nga walay undang, walay puas nga nagtan-aw. Namati sa pulong sa Ginoo sa tanang mga warden. Daghang mag-chat na ko mga igsoon, mga warden. Salamat kayo, mga sir. And of course, kaning sa kuan sad in different station mga kapulisan. Okay? Shout out, no? Especially diri sa Clarin Police Station, no? Tanang mga kapulisan, mga higala, mga amigo, amiga nako. Diri gud sa Clarin sa uban kay balo naman na ako diri naka-assign as PNP life coach, no? So, akong gi-shout out ni sila pirmi. Okay. Especially sa muang happy diri, Police Captain Albert Sator. Shout out, sir. Brad. Sa tanang mga brad na ko diya sa mga saya Skiptron in Arms, lunglib ta kanunay uban sa Gracia sa Ginoo. Ganina na nag-chat nako. Former GS siya karon. Iya daw gi-priority yang tawag sa Ginoo, no? So, sa tanang mga brad na ko diha, shout out o ang akong ika-share nyo, brad, ipataas na to ang Ginoo para sigurado ang lunglib. Walay mahitabo nga lunglib magsugotag sa dili kung dili na to ipataas, ipasaka ang ngalan sa Ginoo sa tuong grupo. Amen. Mao na siya. Daraw ning chat na nako kung brad sa siya. John D. Diada. Amen, Pastor Brad. God bless you, Brad. Lunglib to ban sa grasya sa Ginoo. Okay? Shout out, pastor, sa among church sa Paraiso, Mabini. Pastor Franklin Cotamura, amigo mena. I-regards ko yung pastor. Love you, Kans Kangki. I don't know kung gisinganin mo iksoon, pero kailangan na, Pastor Franklin. Diri na. Suod na kung papa. Mga karaan na sila diri nga mga pastor sa Bohol. Shout out. Singanin ni. Paraiso, Mabini. Okay. Shout out si Pastor Franklin. Pastor, birada ta kanunay, no? Sa pulong sa Ginoo. Franklin Cotamura. Okay? So, anyway, nasa ko'y tarungon, ikso na. Wait. So, again, ako mong i-remind mga ikson, i-mention yung mga higala. Okay? And i-share na to ikson. Nasa ko'y kanon, bro. Okay. Let's go. So, ang atong topic karon mga igsoon is about unsa ka importante ning pag-ampo. Abi ng mga igsoon sa tanang bulaton sa simbahan. Abi ng mga igsoon mao gini kamatuoran, no? Daghang mga bulaton sa simbahan pero kasagaran gamay ug attendance ang prayer meeting. Gusto nako ipahibaw karong kabuntagon din atong pinasikad sa pulong sa Ginoo. Kung unsa ka importante ning pag-ampo sa ministry, pag-ampo mga igsoon sa atong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Amen? Ang uban murag i-disregard na nila ning prayer ba, no? Nay uban mga Kristohanon nga nasa ministry, busy kayo sa ministry, hala dire, ministry dito. No? Ministry dire, ministry to. Pirting bisiya sa ministry pero panahon sa pag-ampo gamay kay time. Abi yung mga igsoon, mao na hinungdan nga kasagaran na ministry dili fruitful, dili mulungtad, nabungkag kay naman lack of prayer. Ang prayer importante kay na. Kay bisan pa sa ministry ni Jesus, ang prayer mao yang sekreto. Mao na atong isgutan karon mga igsoon kay akong balik-balikon sa tanan nga activity sa church ang pinakagamay og attendance prayer. Gamay ra kayo pero kanang mga anniversary, mga youth camp, mga unsa man nga any event sa church mga igsoon daghang tao. Pero ang prayer gamay ra, daghang alibay. Mao ni bantayanan. Atong timan-an nga ang pag-ampo kina grabe pinaka-importante ni mga igsoon sa atong Kristohanong kinabuhi. How many times ni gihimhimo ni Lord mao ni kinabuhi ni Jesus before na siya sa ministry, no? So atong basahon niya pulong sa Ginoo, mao ni atong isgutan karon. Kay uban busy kayo sa kingdom. Mao na ilang gingon. Busy kita sa kingdom, gingarian sa Ginoo, bulaton sa Ginoo pero wala na tay panahon sa king nga makig-communicate. Wala tay panahon nga moampo. Mubo ra kayo, no? Gamay ra kay tag time sa prayer pero aktibo ta sa pagministry. Amen. Bantayanan na nato mga igsoon kay sultian to ta mga igsoon, tagaan ta mo kuha na kana bitawng illustration sa cellphone. Tanawang cellphone busy kay gigamit. Sige gamit malubat na. Kinanglan na sa i-charge. So ingana ng prayer. Ang prayer mga igsoon silbi nga gi-charge ta na.
Nagpapuno ta na sa presensya sa Ginoo, no? Sige lang tagpagamit sa Ginoo, mao nang luya ta, pildi ta sa tentasyon, no? Natumpag ta dayon sa pagsulay o paglutos ngano man, puro man ta ministry nya watay panahon sa ampo. Patayan na igsoon, amen. Excuse me sa igsoon kay mura og paggaw gamay ba. Okay, let's go. Ako basahon diri mga igsoon ang event ni Jesus Christ. Kung giunsa niya pagpartner, kung unsa ka importante ang prayer niya. So na event diri ni Jesus mga igsoon, akong basahon. Sa Luke chapter 5 verses 12 to 17. Kung basahon na. Ingon diri. While Jesus was in one of the towns, a man came along who was covered with leprosy. Okay. Then, when he saw Jesus, he fell with his face to the ground and begged him, Lord, if you are willing, you can make me clean. Verse 13. Jesus reached out his hand and touched the man. I am willing, he said. Be clean. And immediately, the leprosy left him. Verse 14. Then Jesus ordered him, don't tell anyone, but go. Shear yourself to the priest and offer the sacrifices that Moses commanded for your cleansing as a testimony to them. Verse 15. Yet the news about him spread all the more, so that crowds of people came to hear him and to be healed of their sicknesses. Verse 16 dara. Mo ni ang verse 16 mga igsoon. Again, Luke chapter 5 verse 16. Tanawa, but Jesus often often withdrew to lonely places and prayed. Again, but Jesus often withdrew to lonely places and prayed. Kasabot naman natin ang often, no? Many times, no? Frequently, di ba ang synonym ana? Permanente, sa kanunay, sa tanang higayon, sa daghang higayon. Okay? So kani mga igsoon, akong balikon mga igsoon, dihay event ni Jesus. Si Jesus kay balo naman sa ministry ni Jesus is full of miracles, signs and wonders and miracles, mga ministry ni Jesus, no? So one time mga igsoon, while si Jesus mga igsoon ning adto sa usa ka towns, no, usa ka lungsod. Dining duol niya nga usa daw ka sanglahon, no? Mao ni mga leprosy na sakit nga sangla. And then sa diyang nakakita ang sanglahon mga igsoon ni Jesus, he fell with his face to the ground, murag hapa siya. Unya nagpakiluoy siya ni Jesus na ground and beg him. Nagpakiluoy siya ni Jesus mga igsoon, niya niingon siya, Lord, if you are willing, iyang ingnan ang si Jesus mga igsoon, Lord, kung andam ka, pwede ka nimo hinluan, no? You can make me clean. And then of course, Jesus is a miracle worker, no? So niingon siya, then after that niingon sa verse 13, nag-ingon diri, Jesus reached out his hand and touched the man, no? So gipataas ni Jesus ang iyang kamot mga igsoon, iyang gihikap ang masakiton nga adunay sanlahon, ang sanlahon igsoon. And then of course instantly naayo na immediately the leprosy left him, no? Ato makita mga igsoon nga ani nga tayo mga igsoon, si Jesus mga igsoon na siya giampuan masakiton sanlahon. And then after niya giampuan ang sanlahon, naayo. Kung baliko na to tong naay babae nga naay talinugo igsoon, no? Naay talinugo nga isyu mga igsoon, pila to ka tuig. Kabantay mo mga igsoon ning hikap siya sa hem of Jesus garment, di ba? Sa sidsid sa pot ni Jesus Christ, naayo siya. Nga naka-feel si Jesus nga naay gahom nga ning gawas niya. So ani, in other words mga igsoon, every time nga si Jesus day mag-ministry, mag-ampo siya masakiton, naay gahom nga mugawas gikan niya. So aning time iyang giampuan ang masakiton, of course naay gahom nga minggawas niya ning padulong ngadto sa masakiton. Unya naayo tong sanlahon. Now, ato ning klarohon og may igsoon, mulukso ta sa verse 16. Tanawa. Awdi, nagkatag-katag man kami igsoon to make the long story short aning istorya ni mga igsoon, no? Iya tong giingnan ang masakiton nga yes, adto dito pagpahiling sa pare niya, pag-offer og sacrifice, isip halad, pagpasalamat sa unsay gisulti sa balaod ni Moises, di ba? No, nya ayaw isulti-sulti, pero ming katag-katag ni mao tong daghang mga masakiton ming duol ni Jesus niya iyang giampuan. But listen carefully. Bantaye atong pamalandungan og mayo ang hitabo sa last verse. Verse 16.
But Jesus often withdrew to lonely places and prayed. Mao ni atong punto karon. Jesus often withdrew himself to lonely place and prayed. Nakasanayan jud ay ni Jesus mga igsoon after siya mag-ministry. Listen, sanay ministry da, ug mga busy kayo, unsa man imong nagtrabaho, magkakanang nagtrabaho, ministry, magyapon na, ministry ni mo giving, no? Kaya nga may support ka sa mong family, ministry na. But listen carefully mga igsoon, mao din busy ta kayo sa ministry. After that, balik gapunta sa prayer. Ang atong the best example, ehemplo nga gisunod si Jesus. Every time nga mag-ministry si Jesus igsoon, bisan asa siya magampo, magwali, magsangyaw, mangampog, masakiton, magpalayas og demonyo. At ang ending nga mga igsoon sa katapusan, magampo gina siya, no? Ngano man, tungod kay daghan kay ning gawas nga gahom niya ba, no? Ning gawas nga gahom niya, mag-recharge siya. Balik siya sa prayer, igsoon. Balik siya sa prayer. Amen? Kayo sa mga igsoon kita, malipat ta dire. Kulang ta ani, abtik lang ta sa ministry. Abtik lang ta mo bulat sa bulaton sa Ginoo, abtik ta mo worship leader, song leader, abtik ta mo drum, mo gitar. Abtik lang ta basta naay mga bulaton pang Ginoo, ministry, wali sangyaw tanan, grabe ministry. Pero sa panahon sa prayer meeting, absent ka. Dili ka makitaan sa panahon sa prayer meeting. Pero sa panahon sa kao, naa ka permente, birthday, naa ka, mga food trip, outing, mga ligog dagat, naa ka permente. Pero igsoon usa sa pinaka-the best nga dili unta ta mo absent nga activity sa church kanang prayer meeting. Kay nga naman pastor, mao nang time nga mag-charge ta. Panahon nga nagsigitag paggamit sa Ginoo, luya kita naay spiritual battle na hitabo. Amen. Bantayin ni igsoon. Wala ta kabantay, yes, ning lihok atong physical. Nagpagamit sa Ginoo, pero naay sa spiritual realm na naglihok, na spiritual battle na itabo. Manang tinga ka, luya ka. So kinanglan mag-recharge ka in prayer. Balikon ta mo. Samar na sa cellphone igsoon. Ang cellphone sige gamit, sige tawag, sige Facebook, sige kag data. Kabantay mo malubat jud na kadugayan. So ang buhaton nato i-charge nato. Ingana ta dapat, no? Kay ang cellphone kung why charge din ana magamit. Ingana ta usay mga igsoon. Sige lang tag pagamit, kuwang tag charge. Lubat ta kadugayan sa panahon sa tentasyon, lubat ta. Pildi. Sa panahon sa pagsulay, pildi. No? Sa panahon sa paglutos, pildi. Kay sige ra man tag ministry. Why pray. Amen. Si ministry dito. Yes, nakana ko'y bagong kabig, nana ko'y bagong invite. Ministry, pero why pray. Ampo. Kulang og ampo. Huyang ka panahon sa tentasyon. Si Jesus nagali mismo Ginoo na. Nagampo siya. Remember itong nahitabo nila Pedro? Di ba? Ug sa mga apostoles, balik siya, naginusara kay si Jesus mga igsoon, hilig siya maginusara. Kabantay mo. Sa ani nga time, and Jesus often withdraw himself to lonely place and pray, no? Naginusara siya. Kinumdum atong time nga si Pedro ug katong mga apostoles sila si Juan, gibalik niya katulo. Nga dili ba mo makahatag og bisag usa lang ka oras higayon sa pagampo? Pagampo aron dili ka mo mahidalinas, matintal sa mga tentasyon, no? Madala. No? So si Jesus ning biya nila naginusara, nagampo. Mao ni ang trip ni Jesus magampo siya maginusara. Din ka remember mo tong time nga gipauna niya ang mga disciple dito sa boat, di ba? Nya iyang gipalabang ngadto sa laod, sa lanaw, nya giunos, nagpabilin siya kay nagampo dito hangtod nagabian siya. Si Jesus mga igsoon is very prayerful. Gusto siya nga ang iyahang mga anak sa kita, followers of Jesus Christ, sabi na nasa ministry, prayerful sa ta. Importante ang pagkamay ng puon sa ministry. Amen? Mauna, dili ang puro ta ministry, no? Ikaw led, ini ka Domingo, yes, ministry, pero kuwang ka og prayer. Mauna, og na mga unos. Mapadpad ta dayon, nga naman, wala man tayo charge. Tanawan ng cellphone nga wagi charge mga igsoon niya, tawagan, ay importante kayong tawag mga igsoon na di na kadaog kay lubat. Mapahong na kadugayan, ingana sad. Usahay, daghan kay Kristohanon nga napahong ilang ministry. Daghang Kristohanon nga napahongan ilang ministry. Mga Kristohanon nga dili epektibo ilang ministry. Kristohanon nga wa kalahutay sa ilang ministry. May lang sa Pilmiro, karon nag-uga na nga naman. Kuwang og prayer. Naunsa, syalan ba di ay? Kuwang og prayer, sige lang pagamit sa Ginoo. Nagkalayo kayo paggamit sa Ginoo pero wa siya kabantay. Nagkalayo siya paggamit sa Ginoo pero kuwang siya prayer. Nag-anam siya kalayo. Sa una nagkalayo karon nagkalayo ning layo na sa Ginoo kay kuwang og pag-ampo. Amen. Bagsak pildi panahon sa tentasyon. Kay ngano man ingon si Jesus ni Pedro, pag-ampo, watch and pray so that you will not fall into temptation. Iyang gingan si Pedro ug mga apostoles siya.
nangatulog lang gihapon mo, dili ba mo kahatag og gigayon ako? Di ba? Dili ba mo kahatag og gigayon ako? Pag-ampo og pagtukaw kamo aron dili kamo madala or mahidalinas. No, mahidalinas sa mga panulay. Excuse me. Ngana ka importante ang prayer igsoon. Ang prayer importante kay ngano man balikon mo, nag-charge ta, recharge ta. Panahon nga nagpagamit ta sa Ginoo, luya kay ta. No, naay gitawag og spiritual battle. So arita ta mo recharge ta sa spiritual. Mag-ampo ta, ampo balik ta. Kabantay mo even si Jesus prayer. Hangtod gitugyan ni Jesus mga igsoon iyang katapusan sa iyang kinabuhi diri sa kalibutan. No, katong bitang gitugyan na siya, di ba? Katong gidakop na si Jesus, gipalansang na siya. Nagampo pa gyud siya, di ba? Nya ning hangyo siya katong time bitaw ningon siya nga, Amahan, kung pwede ihaylo kining kupa sa pag-antos kanako. Nagampo pa gyud siya nga grabe nga pag-ampo nga murag naa daw sagol, dugo ug singot. Groaning, grabe. Nga nay nangatagak nga murag dugo ug singot gasagol. Prayer gihapon. Abi may igsoon true prayer diha ta mas mulig-on spiritually. Usahay mga igsoon dili ta kadaog sa mga tentasyon because of lack of prayer. Sige lang tagpagamit sa Ginoo, may lang tag mga buluhaton sa Ginoo pero kuwang tag pagampo no. Di magsilbi. Dili ta mo sustain sa ministry kung kulang tag prayer. Again, mauni ministry nga kasagaran na disregard in different churches. Naa sa mga nindot nga mga buluhaton tanan, mga labi na kanang buluhaton nga naikaon, no? Outing, grabe, puno kay na. Pero prayer meeting gamay ra mo tambong. Wala kay baw ngang prayer pinaka-importante. Importante ang pag-ampo. Amen. Mao na ibantayan ang tanawa si Pedro. No? Si Pedro wa ka control sa iyang emosyon. Kay wa siya nagampo, di ba? Ingon siya. Pagbalik ni Jesus, si Pedro, ngano man niya? Natulog, nahikatulog lang gihapon mo. Di ba? Iyang gibalik. Pag-ampo lagi mo. No? Mao to unsay nahitabo ni Pedro, mao tong sa time mga igsoon nga si Simon Peter man to siya, no? Sa time mga igsoon nga diha na to mudakop ni Jesus. Si Pedro wala ka control sa iyang emosyon, no? Siya may ningkuha sa espada iyang gitigbas tong katong naputol ang dunggan. Nya giayo ra pud sa Ginoo gisumpay. Nya atong panahon nga tentasyon na makak pud si Pedro. Di ba? Pila ra na ka minuto, oras, nagsunod-sunod si Pedro na magkak, matong nitutugaw ka man o kabantay mo nga naman. Pero atong time, magiwarningan na si Pedro, pag-ampo o pagtukaw ka mo, aron dili ka mo mahidalinas sa panulay. Pero wala man si Pedro, hingatulogon mas Pedro. Mao na mga ison ang Kristohanon nga hingatugon sa tentasyon, dali ra matintal. Dali ra mapildi sa tentasyon, dali ra madaog sa paglutos. Dali ra madaog sa unos mga igsoon kay kuwang og pag-ampo, dako ra og panahon, sige gukod og kwarta, sige gukod og material mo kwarta, pero way panahon makigistorya sa tag-iyas kwarta, again prangkahan ta mo akong balikon. Sige lagukod og kwarta kay naay paliton mga material nga butang. Halagukod sa kwarta, apan ang tag-iyas sa kwarta wala kay panahon nga makigistorya. Ang ingon sa balang kasulatan bisag usar gali ka oras, ingon si Jesus, Pastor taasam nang usa ka oras, hala sige. Anaman magod basta masuod ka sa kadlaw. Amen. Importante ang prayer igsoon, importante. Si Jesus mga igsoon kay bawo siya sa iyang mga battles before. So mauna nga kay bawo sa siyang gibuhat, mauna nga para niya importante ang prayer, no? Every time nga naa siya sa ministry, mangampog masakiton, kay bawo siya nga murag naay mo gawas gahom niya, dihog, power. No, na mga nananaw karon mga lagad sa Ginoo, di ba? Kita mga lagad sa Ginoo kita. Kabantay mo mga pastor, mga lagad sa Ginoo, mga leaders nga nagtanaw. Every time nga magwali mo nya kusog kayo ang manifestation sa Holy Spirit, maluya mo. Ako ingana ko. Nay time mga igsoon nga magwali ko nya kusog kay manifestation sa Holy Spirit, nay mga basta nay daghang mga pamuhat sa Espiritu Santo ba, no? Di ba yung manifestation? Maluya jud ko. Mangampo, daghan nay mga problema, maluya ko. So matuog ko iniguman nya magampo, no? Ngano man. Normal gina kay murag naining gawas nimo ba, no? Naining gawas nimo anointing, gahom. So ikaw nga giagian sa gahom sa Ginoo, sa physical nimo maluya ka. Mao na ingana ka importante ang prayer igsoon, no? Dili ta ingon nga puro ra pagamit sa Ginoo. Walay problema nang magpagamit ta sa Ginoo mga igsoon. Praise God for that. Pero mao lagi kinahanglan pod mag-recharge ta kanunay through prayer.
Kay kung puro ra ta pagamit sa Ginoo, hala, trabaho sa bulaton sa Ginoo niya, kuwang tag prayer. I don't think mahimo kang fruitful sa ministry, and I don't think mo sustain ang ministry ni Lord. I don't think nga fruitful ang ministry nga gipiyal sa Ginoo. And of course, I don't think nga makabarog ka sa unos. Di ko mutuo nga makabarog ka sa pagsulay. Makabarog ka sa mga testing, mga hagit, paglutos, pag-BBI, pagdaog-daog, kung kulang ka og prayer. Apan sigurado na igsoon, kung sakto kag panahon sa pag-ampo, mga igsoon, if we spend quality time in prayer ni Lord igsoon, sigurado nga makabarog ta sa lain-lain nga mga unos sa itong kinabuhi. Amen. Muna importante, mabitaging na kung wife, love, iampo dyan ko permente. Yes, nagsigi kog ampo, pero gusto ko nga ikaw mo ampo sa nako, kay ako kang asawa, no? Maginampo ay ta kay akong gibati igsoon. Usa sa hinungdan nga ang ministry ni Lord nga gipiyal nato successful. Kung naay prayer warriors, naay mga intercessors nga nagpaluyo, no? Importante ang prayer. Di ba unsa akong balikan na, di ba unsa giingon ni Jesus sa prayer nga minangdanon ingon siya ni Pedro? Pag-ampo ug pagtukaw, watch and pray so that you will not fall into temptation, no? Sa to paday mga igsoon, ang pagkamainampuon usa siya kayawi aron makabarog ta sa mga tentasyon. Usahay permente ta pildi sa tentasyon kay kuwang tag-ampo. Usay na tintal ta nangabit ta igsoon kay kuwang tag-ampo. Wa ta kadaog sa atong pagbati igsoon, wa ta ka control sa atong emosyon ning gawas atong pagka kinaiya kaniadto inimbangon ba, no? Ngano man tungod kay kuwang tag-ampo, nabuhi ang napatay nang kinaiya, kuwang taog ampo. Again, akong balikan mo ni puro ra ta ministry, pero nakalimot ta og pray. Kuwang taog prayer. Mo na hinungdan gilaay na ka sa ministry. Hinungdan gilaay na kalaya ning mamastor ay wa may kwarta, di ba? Nang kwarta na imong una-una, no? Nga nakalimot ka nga ang kaning ministry is about walking by faith and not by sight. Gilaay na ka, nadaan na ka sa mga unod-nun, tawhanong kinaiya. Nga naman, kuwang naman kang pag-ampo. Puro naman ka ministry. Nagilaay ka, wala na. Di ta maka-walk by faith kung lack of prayer ta igsoon. Kinahanglan ta, prayerful ta. Amen? Tinuon na ilang ingon, the family that prays together, stays together. Amen? Mauna siya, importante ang pag-ampo. Nga naman, pastor, even si Jesus, ang atong ehemplo, no? Ang atong gisunod. May nampuon gani. Di ba? Grabe pa siya mudag ampo, mag-overnight pa siya. Kita nga nagsunod ni Lord mga igsoon, dapat himuon na tong lifestyle ang pagkamay ng puon. Again, usa ni siya kapag pahinungdong igsoon, no? Maayo man ang nata sa ministry na paggamit sa Ginoo, pero ayaw kumpiyansa kay usay enjoy kay labi na atong ministry na nindot kayo resulta dako na tag-agi. Yes, nanay bag-ong ning simba na, pero basin malipat ka ba, no? Basin malipat ka, no? Parihara na nga nalipat ka sa blessing, nakalimot ka sa blesser, parihara na, no? Nalipat ka kay nindot kayo, wow, ingani gini. So padayon jud ko nga magpagamit sa Ginoo ni, padayon ko ako ning gamiton nga strategy kay epektibo kayo. Ni kani nga strategy ako ning gamiton, strategy. Yes, sige kag tunahuna sa strategy pamaagi how to win soul, pero nakalimot ka sa ampo. Wa ka kibaw nga naay gitawag og spiritual battle. Tinga ka usa ka adlaw nabagsak na ka, no? Usa ka adlaw natintal na kag babae, natintal na ka og laki. Ngano man, na-fall ka sa premarital sex, na-fall ka sa fornication, na-fall ka og unsa man nga lain-lain nga mga tentasyon, ngano man. Nabisi naman kag ministry and you don't have any time to pray. Pray o magampo man lang gali ka, segundo ra. Lord, salamat. Successful ang ministry. Indeed, it's a fruitful day. Amen. Ingana ra imong inampuan, kuwang na oy. Di na magsilbi na. No? Di magsilbi na igsoon. Kinahanglan na atay gitawag og quiet time, bitaw nga private, bitaw nga Lord kanindot nimo Ginoo. Nang magistorya bitaw mo sa Ginoo, heart to heart talk with the King of Kings. Lord, salamat Ginoo. Kanang bitaw. Kanang kamo jud ba heart to heart talk, no? Dili nang mga kilaw-kilawon ra nimong ampo nga mubo ra kayo. Amen. Importante ang prayer igsoon. Kung gusto ka nga ang ministry nga naa nimo gipiyal sa Ginoo mo sustain, kung gusto ka ang unsa man imong ministry karon, lain-lain man tag ministry. Amen. Unsa may imong ministry, preacher ba ka, evangelist, apostle sa fivefold ministry, naman na tanan diha. And then
Naba ka sa ministry of giving, no? Namay nga mao gyud na yung ministry tig support. Nalimot ka ba? Nag-enjoy na ka sa mga blessing, nag-enjoy na ka sa mga grasya, tanan. Nalimot ka nga na prayer. Ang prayer importante kayo mga igsoon. No, ang prayer mga igsoon mura ra na siya oxygen. Atong kinabuhing Kristohanon kung wala tay prayer, mamatay atong kinabuhing Kristohanon ang atong pagtuo sa Ginoo, mamatay kadugayan, mag-dry ta. Kay magluya man ta. Imagine makaginhawa rin tagwa tayo oxygen. No. That is why importante ang prayer. Sama na siya nga oxygen nato. Amen? Sa prayer, diha ta ma-refresh, ma-recharge ta. Kung unsay ning gawas nato, remember, di ba, katong si Jesus, nga ning hikap niya tong babae nga naay sakit nga talinugo in how many years? Wa siya kakita, pero naay, natinga, ingon siya mga igsoon nga. Iyang gibati nga naay gahom nga ning gawas niya. Ingana na mga igsoon, mao na nga, magpagamit sila sa Ginoo murag naay mugawas nato. So labi na nga gigamit ta sa Ginoo nga anointed kayo murag naa bitay mga divine message nga muagi nato sa tong physical nga lawas. Maluya kita. Mao na nga balik kita sa prayer. Recharge ta. Kaya kung balikon samar na ka sa cellphone igsoon. Ang cellphone dili na mulahutay magsige kag tawag. Malubat gyud na kadugayan. Kinahanglan i-charge. Ingana sila tong kinabuhing Kristohanon. Busy sa ministry, unsa man atong ministry karon nga gipiyal sa Ginoo igsoon. Unsa man nga ministry karon nga laylay man tag ministry, because I believe each one of us is different ministry. Natay mga specific calling. Lain-lain ta nga parte sa lawas pero usar ta nga Ginoo, no? Lain-lain man tag ministry ug unsa man imong ministry karon nagtan-aw kay igsoon. Maayo kay na igsoon, no? Kinahanglan faithful ta, matinud-anon ta, padayon ta pagpagamit sa Ginoo sa ministry nga yang gipiyala to. But listen carefully. Di ta makalimot sa prayer. Amen. Prayer. Balik gyud ta. Recharge ta pirmi. Ngano man aron ma-refresh ta. Maandam na putas into another battle, another mission. Tantagan ta mong senaryo igsoon. Unsaon pagkadaog nato igsoon, no? Musalang ta into another mission. Lain na pod everyday is a battle ba ya? Lain na pod nga battle panag-away nya lubat ta. Do we think makabarog ta sa atong mga kaaway? No, pildi ta ngano man lubat man ta nga ning salang. That is why mga igsoon, I encourage you, each one of us right now, to all of the viewers right now around the world. The more ta nagpagamit sa Ginoo, the more ta balik sa prayer pod. The more ta nagpagamit ministry, prayer sa ta, balik ta, recharge ta kanunay. Sige tay pagamit lubat ta, maguba, mawa na imong ministry kadugayan. Di ta kalahutay. Kuwang man tag prayer. Kabantay mo daghan kay nawa sa ministry, kuwang nag-prayer, wa ka barog. Wala man no, sige magpagamit. Nahutdag lana. Kabantay mo na sakyanan. Di ba? Nabay sakyanan mga igsoon nga sige padagan, di mo tubil. Tubil gina, ang tubil mao nang pagampo. Amen. Bisa kung saan mo, sige kag padagan. Kusog ka padagan. Labi na kusog imong ministry, kusog ka padagan. Mas kusog imong ampo na. Kuha ninyong logic. Mao na si Jesus, ingana siya. Kabantay mo nga si Jesus, tag-as kay inampuan. 40 days pa nag-prayer and fasting pa siya. Taas kay inampuan si Lord niya, maginusara ra siya. Nga naman. Kay ang ministry kusog sad kayo. Ingana sa nano. Sunay daghang minggawas gahom niya ba. Recharge para sunod in the next day nga magministry na po siya, full charge na siya. Kuha, ingana ang prayer. Kamo na igsoon. Again, ako mong pangutanon, kumusta yung prayer life? Amen. To all of the viewers right now around the world in different countries, kumusta inyong prayer life? Kumusta inyong quality time ni Lord in prayer? Diba? Kumusta? Amen. Importante nga may nampuon ta. Importante igsoon nga dili nato i-disregard ning prayer. Labi na sa mga naay ministry karon nga naa kay simbahan nga gipasilungan. Igsoon, I encourage you, to all of the viewers right now. Ayaw jud og absent og prayer meeting. Paningkamot jud taliwala sa imong kabisi. Kay sa prayer meeting mo nag-recharge ta diha. Yes, sige lang tag paggamit wa ka kay baw lubat na ka. Mao nang matingalan ka moingon kag kalit kadugan, pastor, dili sa kumulid og praise and worship karong Domingo. Pastor, dili sa kumo drum o keyboard. Pastor, dili sa kumo mo baho. Pastor, dili sa ko ka-share karong kuan kay pastor mao ni kay ngano man ang tinuod lubat na ka.
Wa na kakadaog sa mga pagsulay. Wa na kakadaog sa mga unos sa kinabuhi. Puro ra man ko kapagamit sa Ginoo, wa kay charge in prayer. Again, akong balikon igsoon. Ayaw palipat igsoon. Sige kag paggamit ministry. Then you forgot to pray. Ang prayer importante kay nato. Dapat ma-inspired ta ni Jesus sa ministry niya diri sa una sa kalibutan. Prayer ang iyang partner. Kanunay gina mga igsoon, prayer. I remember Saint Paul ningon sa 1 Thessalonians 5:18 or 17, 16 ba na dia? Ningon siya si Paul mga igsoon, pray without ceasing, pagampo sa walay paghunong. Amen. In other words mga igsoon, pagampo sa walay paghunong. Unsay pasabot ana? Bisan natubag nang imuhang giampo, magampo gyapon ka. Ingana ka importante ang prayer. Because we have so many things nga ngayong i-istorya, i-share ni Lord in prayer. Dilibot pasabot kay natagbo na imong panginahanglan, di na ka mo ampo. Mao na gingon ni Pablo igsoon, pagampo sa walay paghunong. Amen. Sa to pa mga igsoon, bisan pag nadawat na ang imuhang gipangayo, gipangandoy, naka sa abundansya karon ayaw undang og ampo. Kung unsa ang imong inampuan sa una, ayaw undang og ampo. Because we have so many things to share to the Lord. Kana bitaw makigistorya ta, Lord, mao ni Ginoo. Amen. And aside from that, ang prayer usa siya kalig-ong hinagiban para makabarug ta sa lain-laing tentasyon. Igsoon lesson, look at me. Satan knows your weak points. Unsa nga area nga luya ka? Unsa nga sala nga paborito nimo diha ka madagma kay baw ang yawa? Ug diha ka balik-balikan sa yawa. He is very wise. Mo nang kinahanglan nga magmainam puon ta aron maabtik ta, magmaigma ta. Kung kulang tag prayer, pildi ta pirmi. Ayo gitugot. No? Anak ta sa Ginoo, daog-daogol na tag demonyo. No. Dapat prayerful ta kay matod pa ni Jesus. Ingon siya ni Pedro mga igsoon. Watch and pray so that you will not fall into temptation. Prayer juday. Prayer is the key, the best antidote nga mo battle, mo combat sa temptation. Kung gusto ta nga makabarog sa temptation of adultery, fornication, or unsa man kwarta nga tentasyon, mga material nga butang nga mabiyaan ra nato, prayer. Kung gusto ta nga dili ta makontrol sa atong emosyon, prayer. Kung gusto ta mga igsoon nga dili ka mangluod dayon, prayer. Tanan nga mga negatibo mga igsoon ang kontra na, ang antidote ana, prayer. Prayer. Kung gusto ta nga magpabilin tang dasig hangtod sa walay katapusan, prayer. Maintain kay charge man ta. Kung gusto ta nga mo sustain ang atong ministry og fruitful, prayer. Ingana ka importante ang pagampo. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, Lord, thank you so much for your word. Imo mi gipahinuduman Ginoo kung unsa ka mahinungdanon ang prayer, ang pagampo. Even you, Lord God, even you, Jesus, before sa imong ministry, grabe ang imong prayer time. So Lord, ingon nga ikaw ang amo ang gisunod. Naghatag og example kanamo kung unsa ang pagkinabuhi nga among himuon sundon, ingon nga Kristohanon. Lord, I pray right now to all of the viewers around the world, especially sa naay mga ministry. Tanan nga Kristohanon nga nagtan-aw karon nga mahimo kaming prayerful. I pray, I declare right now a prayerful spirit, Lord God, to each one of us, to all of the viewers right now in Jesus' mighty name. Mahimo kaming may nampuon, Ginoo. Dili mi busy, permi sa ministry. Busy sa mga butang nining kalibutan na. Apan nalimtan namo ang pagampo, Ginoo. Tabangi mi Ginoo, pahinumdumi mi Ginoo nga dili mi mukang sa pagampo, Ginoo, kay importante kayo ang pagampo, Lord God. Kay kung mukang mi, lack of prayer mi Ginoo, sigurado nga lobat mi panahon sa tentasyon. Sigurado nga lobat mi Ginoo panahon sa mga unos, pagsulay, paglutos, maluya mi. Sigurado nga dili mi mulahutay. Sigurado nga mapawong ang among kadasig, Ginoo.
Mawala among pagka on fire nimo kung makalimot mi og recharge in prayer. Lord, I pray to all of the viewers right now around the world, Ginoo, nga aduna mi kasing-kasing, Ginoo, may nampuon, Ginoo. Espiritu sa pagka mainampuon imong ihatag kanamo, Ginoo. A prayerful spirit, Lord God. Jesus mighty name. Imong kwaon ang mga espiritu sa pagkatapulan, Lord God, in Jesus mighty name. Ipuli ang espiritu, Ginoo, sa pagka mainampuon, Lord God. Dili mi malipat sa among kabisi, Ginoo. Malimot na lang mi, Ginoo, sa prayer meeting. Malimot mi, Ginoo, sa pag-ampo. So Lord, tabangi mi, Ginoo. Kay ang pag-ampo importante, kay ingon nga imo nang gibuhat sa kanunay, Lord. Sikreto nimo, Ginoo. Sikreto nimo nga victorious ka sa imong mission diri sa kalibutan tungod sa prayer sa Lord God. Grabe ka muhatag og prayer, Ginoo. Mo spend og quality time in prayer. Lord God, tabangi mi, Ginoo. Nga dili jud mi mukang-a sa prayer, Ginoo. Kung dili, mahimo ming mainampuon, Ginoo. Mahimo na mong lifestyle ang pagka-prayerful, Lord God. In every season, bisan pa man, Ginoo, og nanamis kaharuhay, natubag na among pag-ampo, walay rason nga muundang mi, Ginoo, sa pag-ampo. Sama sa giingon ni Saint Paul, pray without ceasing. In other words, Lord God, bisan pa og all is well na, Ginoo. Tanan, okay na. Apan, walay rason nga muundang mi sa pag-ampo, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa imong pulong karon. I pray, Ginoo, nga dili kini mo labayn kawang lang, Ginoo, mulapos ra sa pikas dalunggan apan amo ning kinabuhion, Lord God. Yes, usahay, Lord God, maluya mi, Ginoo, sa panahon sa unos kay ang rason day kuwang mig prayer. Sige lamig pagamit nimo, Ginoo, pero kuwang mi og recharge, Lord God. Malubat mi. Mao nang maluya mi panahon sa tentasyon, panahon sa pagsulay. Pasaylua kami, Ginoo. But Lord, from now on, I pray and I declare to all of the viewers right now, from now on, starting from this moment, at this moment, Lord God, makabaton kami prayerful spirit. Mainampuon nga espiritu, Lord God. In every season sa among kinabuhi, dili mi mo undang og ampo, Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pulong. I pray nga kaning mensahe karon, Ginoo, nga among nadungog. Makabaton kini og maayong bunga sa matag usa kanamo, Ginoo. Bunga nga makahatag namo, Ginoo, og maayo nga impact sa tanang tao sa palibot. Bunga nga makahimo namong panalangin sa uban. Bunga nga maghatod namo sa kinabuhing walay katapusan. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord. Salamat sa kadaugan. And this time, Lord God, as always, we are praying, naghiusa kami pag-ampo, Ginoo, sa imong pinalangga nga nasod, Ginoo. Israel, Lord God. We pray for Israel this time, Lord God. Imong pinili, Ginoo, nga katawhan, Ginoo. Lord, I pray peace. Maura na among gihangyo, Ginoo. Peace, kalinaw sa Israel, sa Jerusalem. We know that you are in full control, in complete control of everything. I just pray, Lord God, imong proteksyonan ang tanang mga OFW karon sa Israel, Lord God. Let your precious and holy blood will cover them right now in Jesus' name. I pray divine protection upon them in Jesus' mighty name. Lord, thank you. Salamat kay Ginoo. Again, we're praying and declaring for peace for Jerusalem and Israel, Lord God. Especially aning Palestine, Ginoo, mamuhat sad ka, Ginoo. Salamat, Ginoo. Kalinaw mo tumaw. Gugma mo patigbabaw, Ginoo. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan na I pray, Lord God, sa tanang na mga problema karon, mga balatian. Tanan, Ginoo, nga na mga problema, sakit, either sa physical and emotional. I declare healing right now in Jesus' name. Asa nga area karon nga need ka mo hikap, Ginoo, hikap pa, lihok anang dapita, Lord God, in Jesus' name. Lord, mamuhat ka. Tanan, Ginoo, na problema sa financial, Lord, I declare financial breakthrough upon them in the mighty name of Jesus Christ. Kalinaw sa pamilya, nagtanaw karon, Ginoo. Panaghiusa, Ginoo. Bisan pa man karon, Ginoo, na yung mga inmates karon nga nananaw, Lord God. Salamat, Ginoo, sa paglaom nga imong gihatag kanila. Bisan naa sila sa sulod sa selda, pan naa imong presensya sa nila, Ginoo. Naa imong gahum nagmanifest kanila, mamuhat ka, proteksyon ni sila, Ginoo. Ang imong plano gilid wala mabungkag, Ginoo, nga naa sila sa sulod apan imong plano nagpadayon, Ginoo. Naay paglaom kanunay, Ginoo. Basta mulaom lang kami kanimo, Ginoo. And then I pray sa tanan tanan nga mga viewers karon, Lord God, panalangini, mga OFW, tanan, Lord God. Tanan nga nagtan-aw karon, i-bless, Lord God. Salamat, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan.
Lord, this time among paabuton ang imuhang mga milagro, panalangin, mga kahibulungang butang, tanan Ginoo, kaluwasan sa tibok namong panimalay, kaayuhan, tanan Ginoo, financial breakthrough, comfort, healing, tanan Ginoo, among paabuton Ginoo ang mga milagro gikan kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan. This is our prayer, Lord God. In the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen. Good morning, everyone. Again. Hallelujah. Praise God. Salamat sa mga viewers. God bless everyone. Woo! Hallelujah. This time, akong ibalik ang kahimayaan o kadungganan sa itong buhi nga Diyos. Igsoon. He alone deserve the glory. Amen? So, mao niya itong pamahaw karon igsoon. Oh, pamahaw na ito niya. Akong deserve, karong kabuntagon. Makita na sa tao niyang udto kung makalugar ko. Or niyang gabi mga igsoon. Basta mga igsoon, mao gini akong gisaad ninyo sa kanunay. As long as I have an opportunity to deliver the word of God, ako ginang i-grab. Kay numdum ko sa una mga igsoon, every time nga suguon ko, nabitay time nga suguon ko mo deliver og syabo bitaw dautang epektos, dili ko mo balibad. Bisag ulan, init, kadlawon man ron mga igsoon, gabi na. Ako ginang buhaton igsoon, no? Makakos pagalito, makahatag tog kamatayon, kadaot sa utok. How much more kaning balaang kasulatan igsoon nga maghatag og kinabuhi. Amen. Mao na nga every time nga na ako opportunity, ako jud ning i-deliver ang pulong sa Ginoo sa matag usa. Amen. Okay, ayaw na samok from Hong Kong. Okay, thank you sister Brad Wingmar or Colio, thank you sa imong pagtan-aw. God bless you brother. Maguban ang pabor sa Ginoo nimo kauban sa imong wife ug sa imong mga anak. God bless you more and more. Proteksyonan mo sa Ginoo diya sa Manila. Salamat sa word sa Ginoo from Jade Byron, Gringo Bariga Laranyo. Amen Lord. Hallelujah. Praise God brother. Thank you for watching. Sister April Ann Barimbaw Sikad. Thank you pastor. You're welcome sister. Himaya tanan sa Ginoo no. Ginoo gyud ang mapataas ug maisa. And then sa pamini, watching from Talisay Cebu, Sister Gemma Yang. Okay? And then, okay, no, salamat sa mga kapulisan nga nagtan-aw da no, kay bawo ko nga naay daghan mga pulis nagtan-aw. Okay, thank you sister. Sister ug mga brothers na to nga mga kapulisan, mga ma'am and sir, thank you for watching. Again, igsuon ako ni siyang putlon. Pwede pa mo mention sa inyong higala. And then, pwede pa niyo i-share atong imaritis ang pulong sa Ginoo. Kabantay mo mga igsuon nga mga signs sa end times, grabe na, no? Grabe na ang mga panghitabo karon no. Aside nga mga nagkalisod na ang kalibutan, nagkadautan ang mga tao, nanay mga signs sa gubat, katalagman, grabe. So bang mga nasod karon, mga Kristohanon gipangpatay na no, pangbitay, no? Nanaw daw mga dapit ron nga bawal na ang Bible, no? It's clearly a sign sa end times, no. Mao na nga atong paspasan ni og share ang pulong sa Ginoo. Di ba? Paspasan na to na Isuon. Sister Mary Joy from Israel, God bless you. God bless you more, sister. Naka sa mong pag-ampo, no? Brad Bear Castelio, long live ta kanunay ban sa grasya sa Ginoo. See you pohon in Jensan. Okay? Sister Flor Diles, P. Peredo, murag nawahi kagamay, pero sagdi lang, nahuman na dita sister, pero pwede pa man mo replay, no? Thank you kaayo. Sister Sarah Baruel, thank you, Brother Pastor Dalaygon, ang pulong sa Ginoo. God bless us all. God bless you more, sister. Thank you sa panahon. Okay? So, maura ni mga igso, no? Kita taon niya, no? Keep safe, everyone. I pray and I declare that today is the day that full of God's protection, favor, and blessing. Amen? Tanang buhat sa inyong kamot igsoon in Jesus' name, i-bless ni Lord. I declare it in Jesus' name. Amen? So, that's all for this morning. Iglen de la China, late ko pastor. Ako rin ni April. Sige, i-replay lang igsoon, no? Again, see you again later. Keep safe everyone. God bless. To God be all the glory and honor.